81 kilos sa hiwang karne'ng manok gikumpiskar sa dakbayan sa Mandawi tungod sa di maayong paghandle sa pagtransport nini. Gipahimangnuan ang mga nagnegosyo nini di yodig sa payan ang kalimpyo. Ang report ni Nico Serino. Atul sa random operation og inspection sa Mandawi City Veterinary Office, nasakmit kining karne'ng manok. Nabantayan ang di maayong pagka-transport ni ini. Giputos man tuod apan walay container o gipatong rasab sa motorsiklo. Dadon kini paingon sa syudad sa manglutuay ug mga fried chicken. Matod sa City Veterinarian, sa ingon ini nga negosyo, gikinahanglan unta ang container sa mga karne. Baski styrofoam boxes, that's okay. Basta close ni siya. Pagtimbang, muabot sa 81 kilos tanan sa hiniwa-hiwang karne'ng manok ang nakumpiskar. Ubos sa City Ordinance, adunay multa unta nga bayaran ang mga tag-iya aron maklaim balik ang mga item. Apan matod ni Merilles, sa maong nasakmit nga mga karne, kumpiskahon gyud nila kini kay di na sa maayo ang kondisyon ni ini. For crispy chicken, dyan ni siya, no? So, sa Mandawi Godron, even carinderias, hotels, these are meat channels. So, this includes na our inspection. So, ato ni siyang gi-educate ang atong mga tindira. Uba ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.